May gani dong. Nihatag jud tong nangutang og kwarta sa ato dong. Ganito no, wala na ba yung bugas niya? Wala pagit sa ate sa balay. Gani dong. Unsaon na lang laagan ra ba jud ka ito. Sige rabi itong panglaki te. Itong yagi, nakita na ko na si kauban laki. Asa namang mga motor diri oy? Ganihara man ko diri wala gyud piniyagi. Init pa jud kayo. Mangitom na ko di ba? Wala pa jud tay kwarta. Wala pa jud motor nang niagi. Hi. Ala, si ate. Naaba ka na si kwarta no? Ti, si ate Budiday mo na oh. Oh, asa na pagkagikan? Nganong nabuntagan man ka? Ay, nanglaki na po nate. Anak biya ka sa ako ate. Nga dili ko magpagabi so nagpabuntag na lang ko. Tanawa ra lagi. Bantay jud ka sa ako ba? Naghanap pa ni mong istorya ate oy. Basig na kay kwarta dra. Para makubi. Wala mo koy kwarta ba? Grabe si ate bay, wala nag-ibugas sa balay. Mangayo pag yung kwarta. Grabe si ate bay. Basig nakita ng kwarta. Dalo gyapon kaayo. Sige na guti. Sa 100 ra. Ipamasahin ako ba? Wala lagi koy kwarta. Kay kaning kwartahan gamito ni sa bugas. Kay wala tay bugas sa balay. Nahatag lang na ni ate oy. Siya nalay palit og bugas. May pati. Ako nilay palit og bugas. Bantay bitog dili ka kapalit og bugas ha. Oh, dara. Ang pipi. Dugaya oy. Ah, basin ni panglaki na ni ate. Sige ra dong. Bantay lang juga sa kuha. Tara na. Hininar ako nagpaabot rin ba? Kaya po na ito niya eh. Asa na po ka ito nagapit-hapit ba? Ganihar na juga rin paabot. Bi. Ganiyara ka dara ah. Uy, may kiniabot ka. Ganihar na juga rin. Ang sabot na ito, alas 11. Unsan may oras karon? Nadugay ko ba? Kay dugay kimuhatag si ate uy. Aw, ayo kay nada kay daladay niya. Amang kwarta ron. Ara oh, pwede rin pang shopping bing. Sige, linali. Dri. Linali. Kaya po. Abot po doy. Galing no, si ate manggod. Dugaya jud atong bayana ato uy. Nagpalit raman ta tog bugas. Pirti na jud gutuma ba? Bantay lang jud tong bayana ato ba? Ti. Oh, dong. Ti, si ate ba? Ngano man? Ti, wala nagpalit og bugas si ate. Nanglaki oy. Asa man ron? Naa dito sa unahan ti. Kuyog tata. Abi, tara. Sunay oras so hapon na ba? Tara. Ti, tuara si ate Budiday oh. Hoy Budiday. Te, Patay na imo ate. bantog day nadugay ka. Unya, asa man ang bugas? Lah, wala lang kwarta ti oy. Gatag niya. Naghatag ba rin kwarta te? Kinsam na itong kwarta di ay. Ate man to, isugo ako papalit og bugas ba? Anak ka kay mo itong ipangayo. Ay te, nawala mo lang kwarta te oy. Wala sa imong hangnang. Unya, kinsa man po na kauban nimo? Ay kini, busy na ko na oy. Ay te. Unya, bayot man lagi na. Ti, laki lagi na. Pabayot-bayot na. Uy, taka raman ka dong. Friend rabi si mong ate. Kau jud ba? Pataka na jud ka istorya. Ikaw pod, dali ra ko diri be. Tete, Uy, day, basig madamay ko ni day ha. diba? Wala mo na wala. Dali ko diri sa may kauno na to. Tanawa be. Lunitan ni noon ka. Atikon man.